Ang atong ebanghelyo nindot nga nadungog nato nga di ay kining atong pagampo sa amahan namo, dili kini hinimo sa simbahan kundi gikan gayud kini sa mga baba sa atong manunubos nga mao si Jesucristo ang iyang gitudlo nga pagampo. Kanunay nato ning gitawag o uluhan og amahan namo, our Father. Pero ang formal dahi nga pangalan gayud nini is Lord's Prayer. Ngano man, tungod kay naay duha ka version niini. Naa ang atong gibasa karon ang version ni Saint Matthew ug ang version ni Saint Luke. Ang version ni Saint Luke wala nagsugod sa Our Father, kundi nagsugod lamang sa Father. Busa mas nindot nga ato kining uluhan o the Lord's Prayer, ang pagampo sa Ginoo. Uban niini mga igsoon, makita po nato nga laing konteksto ang gibutangan niini. Diha sa konteksto ni San Lucas, kining Lord's Prayer gitudlo ni Jesus ngadto kanila tungod kay ang mga apostoles naghangyo tudloi kami unsaon pagampo. Apan diri kang San Mateo, gihimo niyang kabahin kini sa iyang Sermon of the Mount nga diin iya kining gipanguluhan daan ug pamaagi sa pagampo, ang unsaon gayud pagampo. Ug diha makita nato nga kini gisugdan niya pinaagi sa pagtudlo nga diha sa atong pagampo ngadto sa Ginoo, dili gayud nato kini himuon sama sa pamaagi sa pagampo sa mga pagano nga daghang mga pulong nga mura lagingon nato sa mga batan pang-jamming lang, no? Pangatik lang aron mausab ang hunahuna sa Ginoo nga mopabor nginhi sa atong mga tao. Dili kana mao ang perspektibo sa pagampo sa Ginoo. We do not pray in order to change the mind of God. No? Aron unta lubago nato ang iyang hunahuna nga makakuha kita og pabor, kundili ang pagampo nga gitudlo ni Jesus. Una sa tanan, naghatag kanato og pagtulunan nga ang atong pagampo kaniya usa ka pagampo sa pag-surrender ngadto kaniya, ngadto sa Ginoo, sa iyang gusto diha kanato ug sa kalibutan. It is more of a prayer of surrender rather than a prayer of manipulation diha sa atong Ginoo. Nan baniana basic kayo nga atong nadungog nga ang pag-surrender niini mao gayud ang tugyan sa atong kaugalingong kabubuton ngadto kaniya tungod kay siya Dios o sa iyang gingharian. Gitawag nato siya nga atong amahan, atong Dios, ug ang atong mithi mao ang iyang gingharian. Ug kanang iyang gingharian matuman unta dinhi sa langit, o diha sa langit ug dinhi sa yuta ang iyang kabubuton. So, wala ta naga-insist, Lord, no, himui o tumana ning akong gingharian, kundi ang imong gingharian pinaagi sa pagtuman sa imong pagbuot dinhi sa langit, dinhi sa yuta. Ug uban ni ana, diha nato makita nga atong gisurrender ang atong kaugalingon ngadto sa atong Ginoo. Uban niining sense of surrender mga igsoon, ato pong gipadayag ang atong sense of dependence, ang atong pagpanginahanglan sa Ginoo, ang atong pagsalig ngadto kaniya. Kita nagsalig diha kaniya. Nagsalig kita, atong gipadayag diha sa maong pagampo, diha sa atong basic needs, sama sa pagkaon. Nagsalig kita diha sa Ginoo gani sa pagpasaylo sa mga sala. Nagsalig kita sa kusog sa Dios
diha labi na kung kita ibutang sa pagsulay o labaw sa tanan, nagsalig kita diha sa Dios sa iyang kaluoy, pinaagi sa kapasayloan sa atong mga sala. Kini mao ang pag-ampo sa Dios nga simply apan powerful. Simple kini tungod kay kini nagapadayag sa atong relasyon ngadto kaniya, apan mahinungdanon o powerful kini kay mao kini ang fundamental teaching ni Jesus kung unsaon pag-ampo. Nan mga igsuon, kini ang atong lantawon nga di ay ang gitawag natong amahan namo o ang Lord's Prayer, usa ka na ka pamaagi diin mismo bisan ang atong mga kinakaugalingon nga pag-ampo, our informal prayers, our prayer that is formulated by us, ihaom nato diha sa maong template. Una di ay mag-ampo ta para dili usbon ang huna-huna sa Ginoo. Ug mao biya ni usahay ang makahatag kanatog pangluod, no? Kay ngano man naay kabubuton sa Dios, atong gusto tumana, Lord, ang akong kabubuton mao nang mag-ampo ko nimo, magnobina ko nimo, mangayo ko sa tanang mga panabang sa atong mga santos para lamang mausabin taon ang imong kabubuton. Our prayer is not much more of changing God. It is much more of changing us to fit our lives, our will, all that we do to the will and the way of God. Kana kanindot mga igsoon, nga diin di ay unta, kana ang atong pangayuon. Diha sa atong mga pagpangaliya sa mga santos, kana ang atong pangayuon. Dili ta maingon nga San Jose, palihog lang ihunghong adto sa imong anak nga usabon unta ang verdict sa ako. No? Kundi unta, San Jose, tabangi ko nga sama kanimo, nakapahaom ka sa imong kaugalingon ngadto sa kabubuton sa Dios. San Jose, tabangi ko nga imo kong iduol ngadto kang Hesus, nga makasabot ako sa kabubuton sa Dios diha kanako, no? Nga nagamithi ngadto sa langit. San Jose, nangayo kami sa imong panabang nga unta kami mahimo gayud nga makapahaom diha sa among Ginoo, pinaagi sa makanunayong pagpalawom sa among dependence ngadto kaniya. Muna mga kaigsunan ang kanindot sa Lord's Prayer, di ay si Jesus una sa tanan nagtudlo kanato sa usa ka tinuod nga dialogue. Because prayer is a dialogue. It is not a monologue, no? Sa manang dialogue, ang hinabi, no? Ang monologue, ako lay sulti, ikaw lay minaw, pareha niini, no? Pero prayer is a dialogue, meaning nga sa atong mga kahingawa, sa atong mga panginahanglan, sa atong mga kabalaka, sa atong mga problema, no, dalhon nato ni Ginoo as an expression of our dependence to Him. But in exchange, we also need to listen to the will of the Father, ang kabubuton sa Dios. Kung di man mag-abot, kay kini ang atong gusto, kini ang kabubuton sa Dios, nan kana ang atong ipangaliya, labi na ngadto kang San Jose, nga kita makaabot sa pagsabot ug pagtuman sa kabubuton sa Dios. Kay kana gayod ang gitudlo ni Jesus, kana ang gipuy-an ni Jesus, kana ang giawhag ni Jesus kanatong mga disipulo nga unta ang atong mga pag-ampo inabagan ni San Jose, mas makapahimo kanato nga tinuod
nga mga anak ug maayong piniyalan sa Dios. Amen.